Hello guys, manguha tag sabana kay naay hinog na sabana guys. So atangi ko ninyo sa ako ang pagsakaron sa sabana. Oh, sakit yaya. Oh, yaya ni. Oh, sakit yaya. Manguha tag sabana. Ay hinog. Hinog sabana. Patat di. Wala, pataas guys. Ang natin ipakat. Oh, sakit. One. Yes. Hapit na gyud. Ah. Yun. Yun. Ibu ang ha? Ano siya guys? Akong kuha nga sabana. Wow. Kadako sa sabana. Dako kay sabana no? Ini siya akong kuha di anak gamay siya punuan pero dako siya bunga. Ani? Oh, kadako sa sabana, hinog na. Oy, bugat, ha? Ikaw bukat. Bugat di ay. Dudong. Ala, oy, kaluoya gibugatan si Dudong. No? Mani siya sabana. Ikaw be. Oh, sige, ako anang bitbiton. Wow. Mani siya, guys. Dako kayong nakuha na akong sabana. Ikugos akong apo. Bugat ko no. Bugat. Singan. Saba ni? Mana? Sabana. Very good. Hinog na kayo no? Picasso na to. Wow. Ang sarap. Sarap. Hinog kaayo. No? Hinog niyo guys siya. Mani siya isaba. Sarap. Grabe na hinog, no? Mga unta nyo guys. Lami kan sabana. Apum, kaon sa sabana. Kit-kit. Yeah, kit-kit. Kit-kit. Ha? Wow, kit-kit sa dakong apo, oy. Sarap? So sarap. Oh, sarap, no? Ikaw? Wow, kaon sa akong apo. Sarap. Ikaw Yummy? sarap. Yummy? Oh, kit-kita. Yummy, no? Na. Ikaw sarap. Ikaw? Likit. Okay. Ikaw na sad. Yummy. Wow.